Uy, boss! Ikaw tong tigpamutol? Basin maparehas ko ng tikputol og tubig ba? Ay ma'am! Pwede na to inyo ha, 5 ka bulan ma'am. Magpangyo na ko kay naguba po na akong tolls. Tanan trabaho diri sa balay. Ako na lang tanan, o tipo pagputol sa kahoy. Pagpanit, way makatrabaho. Napay bill sa duri ko. Tulo na kabuok. Way magbayad. Mga anak di makatabang. Ay salamat. Humana jud putol diri ah. Di ka ba lumamayad og kurente? Dito na po koron nila kuan bay. Erlinda Pabadlong. Nagipot nila mo siningang kuryente bay. Kami guro sa ludan ba kay wa may bayad tulo ka bulan. Nasa ko na pa si mama ni ba kay maput na may kuryente. At tulog si mama bay. Mama! Oh, nausma ka! Ma! Padulong na ang tagputo sa kuryente ma! Na! Resulta na! Kay sige ninyong tanaw TV. Sige pa sounds, video okay, bisag yabag. Ma! Tama na na mo! Masay diskarte na to karon ma! Di na lang sila mutuo sa akong hilak-hilak. Puputol na gina sila. Ayo, putol na eh. Ayo, putol na eh, putol. Ayo, diri ang balay nila Erlinda Pabadlong. Putol na eh. Ay! Kon! Putol na na kon! Aw! Nadiri ko lo! Man! Nanitag putol mo! Manalawad! Wad! Wad! Tama na, Wad. Ay dong, unsa na dong? Murag nag-iihaw. Ah! Wala na boss! Wala si mama! Story na mo! Uy, boss! Ikaw tong tigpamutol? O day ma'am, ako dito tigpamutol. Putla na ganit mo kay tulo ka bulan na mo bayad. By the way ma'am, naunsa na ng isa ka lalaki ma'am? Ay, sir! Tigputol mo ko na siya og tubig. Wa man ko siya nagpahangyo. Tulo ra man unta ka bulan. Sige, sir. Putli na lang pud may kurente. Di man pud siguro ka magpahangyo. Basin maparehas ko ng tikputol og tubig ba? Ay ma'am! Pwede na to inyo ha, 5 ka bulan ma'am. Magpangyo na ko kay naguba po na akong tolls. Sige, sir. Salamat. Tama gid akong diskarte. Di, sir. Kuno nga sana niya pag training diha. Tamangin sa po ining kuandre. Problema. Uy! Yawa no! Sara po na, ma! Ya! Tabangi sa may bagay! Para di naman put ng kuryente! Oh, sige. Huwag problema na. Nakay mga body diri yaw. Kung sa'yo diskarte na to, ma. Sakripisyo lang imuhang tanod. Kulatahan na. Uy! Unsa man awad? Uy, ma! Anong kailangan bang gulatahon akong tanod? Atong ipalupok na tigputol na siya og tubig. Kay para katong tigputol og kuryente, di na to siya mudayon. Kay para mahadlok. Boy, sorry boy. Para di lang may mabutlag kurente. Isakripiso sa taka. Wad. Tama na, Wad. Wad, tama na na, Wad. Boy, last na lang boy. Para matuon na kita boy. Tama na na, Wad. Mab! Wad, tama na na, Wad. Tama gid akong diskarte.